atong kinabuhi, matahom sama sa buyag, musidlak sama sa adlaw, sa sayong kabuntagon, apan dili gayud kay hinulaman lamang. Ato lang hinumduman ang magbubuhat sa tanan, kay siya nagantos man sa krus. Nagpakamatay siya sa atong sala, tungod sa dako niyang gugma. Ang atong kinabuhi lumalabay lamang, dinhining kalibutan, mahanaw dawaso, kay hinulaman lang sa magbubuhat ni tanan. Ato lang hinumduman ang magbubuhat sa tanan, kay siya nagantos man sa krus. Nagpakamatay siya sa atong sala, tungod sa dako niyang gugma. O karon Ginoo ko, moalagad ako kanimo, kining kinabuhi ko, itugyan kong tanan, hangtod sa imong pagbalik, o guhaon mo ako. Ato lang hinumduman ang magbubuhat sa tanan, kay siya nagantos man sa krus. Nagpakamatay siya sa atong sala, tungod sa dako niyang gugma. Tungod sa dako niyang gugma.
Jesus naghatag og mga inhanan, niining buhat ka mananalan. Halapan, ilugat sa pagalatan, ang dalang Panginoon sa kalaglagan, bugang dalang Panginoon sa kinabuhi ngayon, maulan ang malisod subayo. Si Jesus na nato nagpahinumdom, na siya lamang ang kanunay sundon. Bisan masiti ang dalang nga pagalatan, iyagayot kitang pag-aniyahan. Halaman, ugap sa'y pagalatan, ang dalang Panginoon sa kalaglagan, ulang dalang Panginoon sa ilamuhay ngayon, mawilan ang malisod subayo. Igsoon kung ikaw dunay pagduha-duha, ayaw kalimutan ang makaiya.
ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Aking ayong buntag mga higala, among mga suki o mapinalangga ang ating paminaw dinhi sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato, og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita, tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong masalabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon, samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang mayong balita karong buntaga pagadumalahon kini si higala Brother Live Claves. Sa pagpadayon ng higala, mag-ampo sa ta, amahan mo nga naa sa kaytasan sa mga langit. Nining sayo sa kabuntagon sa unang adlaw sa simana. Nagaduol kami kanimo o Dios og nagpasalamat kami sa kinabuhi nga imong gihatag sa matag usa kanamo. Salamat usab sa mga maayong panglawas nga among natagamtaman gikan kanimo. Og niining buntaga karon, nagatugyan kami sa among makaugalingon nga kung doon na kami makapakyasan di kanimo, pasayloa kami. Ubani kami karong buntaga samtang kami tuon og magapaminaw sa imong mga balaan nga mga pulong. Tuguti o Dios nga ang balaan nga espiritu puyo sa mga kasing-kasing, mablihan ang mga kasing-kasing ang munahuna, diin makabaton kami o kasing-kasing masinabuton, madinawaton sa kamatuoran nga among mapaminawan. Naghagyo kami karumbuntaga, panalangin o Dios, ang imong tanang mga kaanakan nga niining taknaa, adunay giantos nga mga balatian sa lawas. Naghangyo kami kanimo nga hinaot pa nga imo silang duaon. Hikapa o Dios ang ilang mga panglawas. Hinaot pa nga imong ipahiuli ang mga maayong panglawas. Doon na sagay mga kanakan ining taknaa nga dunay mga pamilya diha, dunay mga problema diha sa tagsa-tagsa nila ka mga pamilya. Ikaw ra abugto na sayod kanila o Dios, hinaot pa nga ikaw magpataliwala kanila nga ilang mabatnan ang kasulbaran sa ilang mga problema. Ang uban doon ay mga problema mahitungod sa financial. Hinaot pa nga ikaw mag-supply sa ilang mga pagpanginahanglan. Naghangyo kami kanimo nga panalangin ni usab ang tanang mga sponsors nini nga programa. Among ipangayo nga panalangin, mga mayong panglawas, protection o kadagaya sa grasya
kanunay nga ilang matagamtaman sa kinabuhi. Gaydi kami karong buntaga, among gipangayo kanimo nga unta imo kami nga giyahan paingon diha kanimo aron nga kun mobalik si Ginosos, sigurado kaming tanan maandam og makapuyo sa langit ng pulianan. Daghang salamat nga ikaw maminaw sa mga pagampo. Amo kining gisalig pinaagi sa ngalan ni Ginosos nga among manuluwas. Amen. Okay, mayong buntag mo sa tanan nato nga mga viewers nining programa. Mayong buntag sa Luzon, Visayas o Mindanao. Kutob sa nagtan-aw karon sa ato nga program, namati sa ato nga programa, sa kini ang maayong balita, kinasing-kasing mo na mo higalang gina-welcome karon no, sa pagpakiguban ni ini nga programa. Pwede na mong makapadala og mamensahe diri nako. Diri sa pwede sa akong number higala nga akong ipahibawog na ninyo, pero alang ni atong wala pa makakuha sa akong number. Ang Brother Libby Clavis nga number 0926 8869 758. Akong balikon 0926 8869 758. Pwede mo makasend og mga message, pwede diri sa atong comment section sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist, no? Makasend mo og mga message, doon na ba mo yung mga birthday greetings para sa inyong mga friend o ngadto sa inyong maminhalos kinabuhi. So ato na i-acknowledge ni Gala, ato nang basahon aron mapadangat na ngadto sa inyong mga suod sa kinabuhi. Nya namoy mga pangutana mahitungod sa pulong sa Dios nga inyong gikalibgan kay lahi manggod ang doktrina sa Adventist o nya tingali sa inyong mga doktrina pod sa inyong pundok, mahimo nga inyong ipadala diri aron atong timbangon mga higala og unsay naas Biblia, kay ang Biblia mo ni sukdanan o mo ni musukod sa kamatuoran mga higala. Dinhi timbangon, murag mao ni samas tuntun, kapanday pa. Ang Bible mao ni tuntun aron makita og tarong baghiwi ba ang haligi sa balay. Una ka importante ang tuntun ay ang panday na agnay tuntun kay magtukod siya building or haligi iyag nan landian sa tuntun kung tarong mahibaw ana kung unsay diferensya sa dihang ibutang ng tuntun. Sa panalitan, mahibaw-an sad nga ang atong doktrina nahaumbas Biblia sa diha nga imong okayon ang Biblia. Kaya ang Biblia mo ni samas tuntun, sama ni sa twister mga higala. Ang usa ka bulawan dili mahibaw-an nga tinuod nga bulawan, kundi masulayan sa kalayo or aksido. Kaya ang tinuod nga bulawan sa dihang sulayan kina pinagis kalayo or acid, magpabilin ginam timgas kayo o kolor mga higala. Di mo lubad ba? O sa samang pagkasulti, ang ato nga mga pagpanudlo mahibaw-an nga insakto bagdili sa dihang atong ilandi diha sa Biblia. Kay sama ni sa twister. Sa muna kung may mga pangutana, ipadangat na din aniya ato nang tagaag pagtagad tubagon nato na tagahinan ta na og adlaw nga tubagon yung pangutana. Unya iron sad mo og kalain kun matubag na mo unya sa inyong pangunahuna medyo sukwahi sa inyong unahuna sa man nga mao man gingos Bible kay based on the Bible man ta nagtuo man ta nga ang Biblia pulong sa Ginoo. So kung unsay ginaingon sa Bible, amo ni atong tuhuan kay pulong guna sa Dios para guna nato nga makatawhan mga kahigalaan. Amo na kung sa gisulti, amo na atong sagupon. Okay, sa pagpadayon sunahan mga higala, naiawit nga akong ipatukar ninyo nga kini nga mga awit higala kuan kini kanang gisend na gikan sa Bagong Taas Bukidnon. Usa niya siya ka composer wa pa niya ni upload sa YouTube.
composer na siya, director po na siya, singer po siya. So, composer niya, siya po nagkanta ni. So, yan yung padala din para nga makapamati sa mo sa iyang compose kay kung ganahan mo, mga higala nga, makabato ni ini nga awit. So, mahimo nga inyo siyang kontako, no? Inyo lang tanaw ng inyong Facebook. Ang iyang Facebook mahigala, kuha siya, ang iyang ngalan kay si Hernan Pansoy. Mo ni iyang ngalan, inyo lang i-search niya sa inyong Facebook, kung interesado mo sa iyang mga awit, ang iyang ngalan Hernan Pansoy, no? Maayo ni siya nga singer. Anya ganahan mo sa iyang mga kanta, gusto sa mo baton og kanang may nuswa niya, sabot lang mo og unsay iyang pamaagi mga higala, kontak lang ninyo siya, i-share sa siyang Facebook ang Hernan Pansoy. Okay? Atong paminawan niya higala ang iyang mga kanta niya. Ato ni patukar ang iyang mga kanta para nga makadungog sad mo. Okay, ato sa ning i-search, no? Dira. Muna kanta ni Hernan Pansoy, siya ang nag-compose na mga higala, siya po nagkanta. Nasa sa grupo sa mga Nagbalik on kita ikson, kay hapit na takuhaon. Dito kita papuyon, sa kinabuhing way katapusan, ug walay kamatayon. Sa tanang nakaambi, dunay dapit na balaan, alang sa mga himpi, kung ang Diyos mo balik. Balik. Nanay mga kasakit sa tanang nakaambi, dunay dapit na balaan. Okay, padayon ta higala ito sa ano. Payato ning tanaw ning uban niya nga mga kanta, ato ning tanaw ning uban niya mga awit.
Na putol to kay medyo ning kalit lang og kuha ang signal mahigala. Okay, ato ning tanaw no ba niya nga awit dinhi aron makapabinaw mo sa mga awit ni Hernan. Okay. Niyang ikaduha niya nga awit mga higala nga akong ipadungog nga na kaninyo. Okay. Mao ni taga kuha ni siya, taga Bagong Taas ni. Iyan ang gisend ng mga wita kay para nga makadungog sad mo sa iyang mga kanta mga higala. Ang atong Diyos hapit na gyud, tan-awa ang kalibutan karon, kagubot kabala ka sa adlaw, sa tanang dapit walay kalinaw. Busahi ka lang, mangandam na ta, kay duol na ang pagbalik niya. Makita na to siya sa atong mga mata, magkuhaon ang matag usa. Kuyaw na ang panahon, upat kagutom o kalistanan, apan padayon lang sa pagtuo, kay siya dili kita pasagdan. Busahi ka lang, mangandam na ta, kay duol na ang pagbalik niya. Okay, ang title ng kantahan ay ang iawit. Mangandam na kita mo na iyang i-compose ko di kaduha ng awit isan. Ukuhaon ang matag usa, makita na to siya sa atong mga mata, ukuhaon ang matag usa. Okay, anita sa ikatuloy ang kanta Busa Dayga siya. Okay, ato ning idalit ning sunod niyang awit. Ang uluhan ani Busa Dayga siya. Kinsa ka pa nga mo sa likway niya, wala ba ni mo napati ang gugma niya, gihatagan kanya sa imong gininhawa, sa matag hapon ug buntag, iyahakang giampingan. Busa dayega siya, ihalad ang imong awit lang kaniya, pasitunggi siya sa tanang buhat, sa tanang maayong kasang gihatag niya.
Okay, continue gyud po tayo higala ato sa gyapon ning idalit ning sunod niyang kanta kay upat ra man ni ka kanta iyang gisend dinhi. So ato ning idalit nga na kaninyo no. Aron maka-ambit sad mo mahigala nining iyang mga alawiton. Niya akong balikon nga kung pananglit interesado mo ini mahimo nga ini siyang kontakon i-search lang ninyo ang Hernan Pansoy no kay siya gay original ani siya ay nag compose nining awit o niya siya po'y nagkanta nining mga alawitona. Okay ni atas sa last nato nga ipatukar ang Dios gugma. Muna last nato nga ipatukar na niyo. Diyos mo ang gugma, ang tanang tao sa kalibutan niyang gihigugma. Tungod sa iyang kaluoy o grasya, kiampingan kita. Walay makatupong sa gahom sa Dios, iya kitang giamuma ug gipanalipdan sa iyang mga pako aron dili kita makalimot sa atong mga pag-ampo. Lamang ang buhing dalampanan ug bisan sa kalistanan siya magauban ug dili kagayud niya pagabiyaan kay siya mao ang atong manlalaban. Walay makatupong sa gahom sa Dios, iya kitang giamuma ug gipanalipdan sa iyang mga pako aron dili kita makalimot sa atong mga pag-ampo. Walay makatupong sa gahom sa Dios, iya kitang giamuma ug gipanalipdan sa iyang mga pako aron dili kita makalimot sa atong mga pag-ampo. Aron dili kita makalimot sa atong mga pag-ampo. Okay. Okay, mo ito yung mga awit ni Hernan Pansoy, yung higala nga atong gipatugtog karon nga kabuntagon. Okay, mo padayon tasunahan, niyagya po yung mga huni o mga awit nga ato nga madungog mahigala, gikan sa mga SDA Visayan Composition Song, no? SDA Visayan Composition Song. Ato ni patukar na ninyo, mga alawiton kini nga gi-compose sa mga Adventist, no, mga compilation songs kini atong dalit karon nga kabuntagon hanggang di mo nababatid. Okay.
to my soul, song of praise, just for you. 언제나 후회줘 기대고 싶어져 너무나 위로웠죠 하지만 내
Si Kristo imong handog, hatagan kanyang paglaom. Ang pagtabot niya, iniyahing puno sa kalipay. Kung si Kristo imong handog, hatagan kanyang paglaom. Ang pagtabot niya, inabuhing puno sa kalipay. Ang pagtabot niya, inabuhing puno sa Okay, padayon ta higala nga tusunahan. So atong gina-welcome ang atong tanan nga mga higala dinis Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao, tanan atong mga viewers. So welcome ang tanan. Pwede nyo makapadangat higala diri og mga messages sa atong comment section kay sa di madugay ato nang tagdon atong basahon ang inyong mga mensaheng ay padangat dinhi ato nang pangbasahon mahigala para nga mapadangat po na ngadto sa inyong mga kahigalaan ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi, no? So wa pa mo ka type niya, inahinay na mo og type mahigala niya, i-send ninyo dinhi sa comment section nato. Pwede sa mga number namo ni Brother John, pwede sa messenger nako higala kang Levic Labis nga messenger na aron ato nang matagad ang inyong mga mensahe. Aniya nabo mo'y mga pangutana may tungod sa pulong sa Ginoo kay inyong gikalibgan, may tungod sa inyong mga pagtulunan, mga doktrina gitudlo sa inyo o kung sa kalainan sa doktrina diri sa Adventist, no? Na mga contradiction ba ipadangat na dinhi para nga ato na matagaan og husay o niya atong ipasukad yun sa balaan na kasulatan, mga kagilaan. So, subliyo na ko, welcome ang tanan niya. Palihog lang no, alang sa tanan itong mga viewers, nga di na ito malimtan higala sa pag-share ang atong program, parang atong mga friend, o ang atong mga minahal sa kinabuhi, makakita po sila sa atong programa, o niya, makapamati sila sa mga pulong sa Ginoo, kapamati sila sa mga pangutana, nga inyong gipadangat dinhi nga atong pagatagaan og tubag, mga higala. Okay, padayon tayo higala sunahan ato ning pangbasahon ang mga mensahe nga atong nakita sa screen. Okay, nakita na to dinhi si Brother John Jansky Ilustrisimo. Good morning diha ninyo, Brad, watching from Kinatarkan Island. So, mayong buntag sa tanang taga-isla sa Kinatarkan. Welcome kamo sa atong programa. Atong mga viewers diya, no? O sa makaislahan. Kutob sa naglantaw karon, tanan nga naglantaw sa atong programa. Niya po si Reggie Fel Ibanez. Good morning, happy listening. Na ako karon sa St. Vincent Daket. Kung sa mga dong sa St. Vincent Daket na po ka nagtrabaho diha. So mayong buntag nimo. Welcome sa atong programa. Niya po si GJ or Gaymari Kalapuan. So good morning, Sister Gaymari. Salamat sa imong paglab kanunay sa atong programa o pag-pray kanunay nining ato nga tulumanon. So welcome sa atong programa karong buntaga. Okay, ni apod si Konsehal Ronald Rosasinia Compuesto. So maing buntag nimo Brother Ronald Compuesto. Unya iyang mensahe, good morning mga igsuon, watching here at Lanao, Danbantayan, Cebu. So, good morning sa tanang Tagalanaw, Danbantayan, diya sa mga Miralios, mga Punay, family, o kutob sa nagtanaw diya, mga De Los Santos,
O kutob sa nagtan-aw sa programa diha sa Danbantayan ato nga gina-welcome nini nga sayo sa kabuntagon. Okay, ni apod ato nakita dinhi si Brother Domingo Bunukan. Ang iyang mensahe maayong buntag, Brad Lib o Brad John. Mugrit lang ko sa tanang mga kaigsuonan nga mahigugmaon nga nagsunod niini nga programaha nga nagtudlo sa lunsay nga kamatuoran. God bless natong tanan, Brad. Salamat. Salamat po sa pag-pray o pag-love, Brother Domingo Bunukan or Brother Domingo Bunukan diya sa Bitoon, Danbantayan. Okay na po si Pare Jimmy Mirales. So good morning ni mo diya pray diya sa Lanao. Niya iyang mensahe maayong buntag sa tanang mga gwapo o mga gwapa nga mga tao sa Ginoo. So good morning diha Pare. Pare Jimmy. Good morning ni Mr. Vika diha karon sakop siyang panimalay na ni Jeffrey Mirales Las Marley diha mga kabataan. So maayong buntag ninyo. O niya po si Majlia Muñez. Nindot ang mga kanta dili gusto sa Bisaya. Nindot na jud unta ikanta dili pariha diha nga pirmi kong makakanta. Okay, kay Tagalog bang ko diha, sister? Naganahan po nila Tagalog. Kita po nga Bisaya, kanahan yun ta sa Bisaya po nga kanta kay ato manggong dialect good Bisaya. Mana nga, diri pa ka dapita, pero may kang maka-special song diya sa simbahan. Dagan man kag mga religious song nga imo nga nakatunan sa imong pagka-SDA. So, ma-exercise na kung mabalik ka diri. Anya, makakanta na ka diya sa ato nga church. Sige. Okay, arita sa Pikas Mahigala nga monitor ato ning tan-awon. Okay. Ini ay mensahe ato ning tanawon mga higala ang mga messages nga midangat dinhi sa ato nga programa. Ang mga nag-like ug nag-love sa ato nga program ato ning basahon arita mag-una sa nag-love, nag-send og heart mga higala. Ato nakita dinhi si Linabog Munchadoranas. So mayong buntag ni Modong. Niya po si Jansky Ilustrissimo, Edward Genarias, niya po si Rubelin Liken Villaganas Necesario. So good morning, Sister Rubelin. Kadnig ikan siguro sa Hilutungan, Masbati. Niya po si Tokiga Koriba. So good morning, Daily Bilita. Bersero Olingay o si Brother Rando Olingay. Good morning yung tanan. Ano po si Nuna Hani Monterde Punay. At pong nakita si Sister Ninami. Good morning naman sister. Dugay-dugay pa kang mauli nga rin. Good morning. Salamat nga nakahigayon ka og tanaw sa ato nga program. Niya po si Sherwin Orsal. Nukad po ni dito sa Bundo. Dito sa Bundo, Bourbon, Cebu. So good morning sa tanan taga Bundo, no? Mga Orsal family diya, nga sa mga Morillo, o sa tanan nato nga mga viewers diya karon. Welcome sa atong programa. Niya po si Orange Pilayo. So good morning ni Moday, Orange. Niya po si Brother Jedel Peritos diha sa Look. Sa Sansan Sunela, Biasong Dapit. Good morning, Brother Jedel. Uban sa imong pinalangga, mga minahal sa kinabuhi. Niya po si Brother Benjamin Sikasis sa Manila po ni. So thank you kayo, Brother Benjamin, sa imong pag-view o pag-love sa itong program. Niya sad si Brother, niya po si Glover Sayod.
May buntag no nila ni Brad Roy diha. Diha sa Mabuli. Atong tanan nga mga silingan diha sa si Rick Sinoy. Sa tanan nga nag-view karon nga kabuntagon sa atong programa. Sa tanang naminaw kinasing-kasing namo nga gina-welcome. Anya, salamat po niya po si Sister Chari de la Cruz Nogas. Anya, may buntag Sister Chari uban sa imong panimalay, pamilya. Anya niya po si Aragon Michelle or Michelle Aragon. Good morning, Sister Michelle. Niya po si Sister Vina Kamay. May buntag din mo, Sister Vina. Hinaut pa ang Diyos, magpanalangin kanunay kanimo. Anya niya po si Ayan Kevin Dorotan. Good morning, Brother Ayan. Anya niya po si Boresca Ariel Belis. Niya po nakita si Sister Gay Marie Kalapuan. Lovely Elosorio. Anya niya sad si Joan Del Sarul. Anya niya po si Brother Rizzy Fel Ibanez. Si Sister Amy Espinosa. Anya Noel Nodalo Estrera. Ato po nakita din si Brother Rinaldo Barunda Likay-Likay Senior. So thank you kayo sa mga nag-love ni ining programa. Anya arita sa mga nag-like ato ning i-acknowledge sila. Niya si Brother Rufino Moreno, niya si Sister Jenny Rama Fermin, Brother Mike Rivera, niya sila si Elsie Pitogo or Brother Amay. May muntag na Brother Amay, uban sa Tiwok Family, diya sa San Jose, Bourbon. Niya po si Lovely Diheto. Good morning, Sister Lovely. Niya sad si Tris Jamin Jaime. Ato po nakita si Giovanni Inganio Bayo, Carlota Nicole. Niya po si Tets RSV. Salamat kay Brother Tets. O sa tanan nga nag-love o nag-like sa ato nga program o kutob sa nagtanaw karon ato nga gina-welcome niining programa. Niya po si Brother Jex Sumalinog, nga nanukad po ni siya sa Dumaguete, to Anis Dumaguete City. No? May buntag Brother Rex Brother Sumalinog. Okay, thank you kaayo sa pagpakikuban sa ato nga programa nining Sus Kabuntagon. Ya di ta malimot tigala ha atong i-share ngadto sa atong mga friend ang ato nga program para nga mas daghan ang makapamati sa pulong sa Ginoo nga atong pagatukion dinhi sa ato nga programa. Nga ato nakita ni si Chudi Kaubat Adokalang. So thank you kaayo. So muni ato mga nakita higala dinhi sa Pikas nga monitor. O niya po diya pagid si Sister Leah mopalit na lang kog payag diha og na ay baligya kay kay ang amo balay diha ako pag umangkon ang nagpalit. Napalit ini siyang pag umangkon yung balay dire Marsilia. Okay. Di kang payag dire siguro. Okay, padayon ta higala nga tusunahan ato ning tan-awon ang ato nga cellphone no arita sa ato nga messenger ato ning tagdon kay di asay mga kahigalaan nato nga nag-send og message dire, ang uban nag-like anya ang uban nag-love sa ato nga program. Niya si Sister Jenaline Lumuntad. Mayong buntag Sir Libby o Kuya John. Mayong buntag Sister Jenaline. Anya niya po si Brother Rufino Moreno. Good morning Bro Lib o Bro John o sa tanang kapaglaom. Mayong pagpaminaw sa kini ang maayong balita. God bless us all. So God bless also Brother Rufino uban sa imong pamilya. Okay, niasad si Sister Jenny Rama Fermin.
nakiuban na to anya ato panintanawon ni apod si Brother Navigator Flores na ani sa barko. So asa naman kadapita ron daw, sige lakag biyahe. Anya niya po Sister Chari de la Cruz Nugas. Anya ato po nakita ang atong sister ng Australia, si Sister Ruth Clavis Orban. So may buntag Sister Ruth Orban ni Liumar diya karon yung mga pamilya. Welcome sa itong programa ni apon si Abner Dualio. Okay, ni apon si Gina Sumalinog Larisma. Mayang buntag. Ato pag ginintanaw ng uban, ato ning lilion, mga higala ni apod si Brother Cesar Elguera Lovely Elosorio. Anya ni apod si Makrita Roidas Tambungon. Good morning niyong tanan diya, tanan taga Tambungon. Anya ni apod si Brother Basilio Tero Notarion Jr. Good morning Brother Basilio. Anya ato po nakita din si Ma'am Celia Arrogante. Good morning Sadlan Dr. Bain Arrogante. Niya po si Brother Ronilo Itang. So thank you kayo. Mauto ato mga nakita higala din sa ato nga screen. Mga higala na to nga nagsunod, nag-like, nag-pray, nag-love sa atong programa o ba nag-send og mga messages, no? Manghinaot mi nga mag-uban-uban ta mga higala hantod mahuman ni atong programa karon. Alas 9 ta mo undang mga higala. Alas 9 ta mo undang. So dito magdugay ato ning tanawon una ni pay mga mensahe ning sulod. Niya si Brother Jex sa Sumalinog. Salamat sa pagpray o pag-love Brother Jex. O niya diapos dong Bob Ritoya maayong buntag dong live. Nagapaminaw mi sa Mangga Tuburan Cebu. Kauban ni Brother Alberto Ariglo sa Antipolo Tuburan. Salamat kay dong Bob. Gahapon nagkita mi sa imong anak nga pulis no diri sa Kadwawan siya nagsimba. So paila siya nga umagad siya ni Bob Ritoya, si Sir Kumatso. Thank you kayo, kamit ni. So may buntag nimo dong Bob uban sa imong pamilya. Welcome sa ato nga programa. Okay, siguro sa badyo na ay ikapadangat nga kaninyo nga mga mensahe. Gala ato sa siyang tagaan niya kay maato ta karon atong basahon ang pangutana nga atong tagdon. So ato tagagigayon sa si Brother John sa pagpangumusta nga na kaninyo. Okay, salamat Brother Lebe. Well, mga higala, welcome din sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon among itunol gihatag sa inyo ang usa ka malipayon ug mainiton o kinasing-kasing nga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod niini nga programa. Busa bisan diin dapita kutob sa naminaw ug sa giabot nining atong program. Welcome and may the Lord God bless us. Okay, padayon higala ato na ta sa pagbasa sa pangutana nga mao'y atong entertainment karon, no? Ato ning lilion ato nga cellphone kay pwede man daghan ang pangutana din niya. Ato'y pangutana nga akong natanaw ganiha nga mo'y ato nga tagaan o pagtagad karon sa ato nga programa. Okay, ato tong tanawon. Taod-taod ni pangutana ha. Gikan kini sa Kalubian Leyte. Niya ang pangutana, Badlibi, makaon ba ang baboy sa Seventh-day Adventist? Makaon ba kuno ang baboy sa Seventh-day Adventist? Gikan ni kang James Empleo sa Kalubian Leyte. So mani atong pagtagad karon nining oras mga higala sa alas 8 G's kutob sa alas 9 ato ning hubiton kining pangutanaha nga Bible based man ta atong ibasis Biblia kung unsay gisulti sa Biblia.
iyang pangutana nga makaon ba makaon ba og baboy ang Seventh Day Adventist. Okay, salamat kayo sa pangutana. O niya, unang mutubag ani si Brother John. Niya ako ning pagkatapuson ni Gala. Kamuli og namoy mga tubag. So, ipadala na diri sa comment section na to sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. Pwede sa akong mga number ni Brother John. Pwede sa ako nga Messenger Higala. Ay kalipay na mo nga doon na mo yung mga tampo nining sayo sa kabuntagon. So, Brother John. Okay, daghang kayong salamat, Brother Lebe. Ang sindir ani Greek gikan sa Kalubian Leyte. Kalubian Leyte. Okay, maayong buntag sa tanang mga taga Kalubian karon o sa the whole Leyte. Nga nagsunod ning atong programa. Ubay-ubay sa ato nga mga listener diya sa atong program nga wa usa gyud na standby sila tungod kay ang radyo dili na nila mabati ni analanta sa live tungod kay doon na pa'y problema lagi ang kuandere nga inugpadala pa sa Manila. Mo ni gipaningkamutan sa DYCM management nga mabalik ni siya dayon, no? So niya lang usa ta sa live sa pagkakaron. Well, ang pangutana sa taga Kalubian Leyte nga makaon ba sa Seventh Day Adventist ang baboy? Okay, honestly, Seventh Day Adventist man o dili na tandaan na to ha, bisan pa og dili ka Seventh Day Adventist na ang magitaw nga di gid niya kaya nga mukaon siya baboy, di ba? Unya ang pangutana nga makaon ba sa Seventh Day Adventist ang baboy? Kung ang usa ka Seventh Day Adventist gusto niyang mukaon og baboy, makaon man na niya. Makaon na niya o gusto siyang mukaon og baboy. Pero ang punto diha mao, nganong kasagaran, kadaghanan, kadaghanan sa mga Seventh Day Adventist nga dili mukaon og baboy, bisan pa og mukaon sila, makaon magina, bisan pag mukaon sila pero nganong dili sila mukaon og baboy? Tungod kay ang baboy wa itugot sa Dios nga kaunon sa tao. Balikon ko, ang baboy wa itugot sa Dios nga kaunon sa tao. Kung doon na may mga tao nga nagkaon og baboy, kana tungod kay ilang gisupak ang gisugo sa Ginoo. Maghisgot na gani og pagkaon, ang termino ani gitawag na og dietary law. Angay ninyong mahibaluan nga kining balaod sa pagkaon nagsukad pa ni didto sa tanaman sa Eden og dinhi sa pagkaon nakasala si Adan og si Iba kay ang wa itugot sa Dios ang wa itugot sa Dios nga kaunon ilang gikaon mahinungdan nga ang tao nahulog sa pagpakasala. Karon, direct to the point, nga makaon ba sa Seventh Day Adventist ang baboy? Makaon na o gusto nilang kaunon. Pero ngano nga ang kadaghanan, kasagaran, halos tanan sa mga Seventh Day Adventist dili mukaon sa baboy? Tungod kay wa itugot sa Dios nga kaunon sa tao ang baboy. Kuha niyo punto? Niao. Kung ato ning basahod dinhi sa gihisgutan, sumala sa Levitico Kapitulo 11, versikulo 46 ug 47, ingon niini ang gihisgutan 11:46 and 47 nagingon. Kini mao ang balaod sa mga mananap ug sa mga langgam ug sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig og sa tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Sa pagbuhat og kalainan, sa taliwala sa mahugaw og sa mahinlo, og sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon og ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. So dunay balaod ang Dios mahitungod sa pagkaon
nga anaay gitawag mahugaw ug naay mahinlo, may ipakaon ug dili ipakaon. Karon, nganong nahitabo man nga ang mga tao naglapas niini, ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaonon, meaning dunay duha ka matang ang ilang gikaon, ang gikatugot ug ang wala gikatugot, ang mahinlo o ang mahugaw. Mao nay gikaon sa tao. Nasayod ba mo kang kinsa ning pagtulunan o doktrina nga ang mahugaw o kaya ang gidili sa Dios nga ipakaon, gikaon or ipakaon kang kinsa ning pagtulunan o doktrina? Iyan ni sayawa. Ug kini nga doktrina nabutyag ni didto sa tanaman sa Eden, sa atubangan ning Eva. Kung imong basahon, sumala sa gihisgutan sa Genesis, ang pangutana sa yawa, kay ang giingon sa 3:1 ngadto 6, giingon man, karon ang bitin malalangon, bitin gani nagrepresentar na siyawa. Karon ang bitin malalangon labi sa nga tanan nga mga mananahap sa kapatagan nga gibuhat niyo ba nga Dios. Og ang bitin miingon sa babay, di ay nag-ingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Og ang bitin og ang babay mitubag sa bitin nga nag-ingon, makakaon kami sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan gawas ng isas pag-ilas maayo og sudautan, miingon kanamo ang Dios, dili kamo magkaon niya na aron kamo dili mamatay. Tanawa unsay gisulti sa yawa sumala sa 4 ug 5 sa Genesis 3:4-5. Og ang bitin miingon sa babay, dili gayud kamo mamatay. Ang 5 gingon kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon nini, mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamong sama sa Dios nga manghibalo sa maayo ug sa dautan. Ingon niini kahapsay ang mga pulong nga gigamit sa yawa sa pagtintal ngadto sa tao sa Dios nga diha gibutang sa tanaman sa Eden. Sa Genesis 3:6 naging og sa nakita sa babay nga ang kahoy maayo nga kanon ug nga kinitakos nga tingon makapalipay sa mga mata, mikuha siya sa bunga nini, tahatagan niyang banaw, mikaon kauban niya. Kung imong tan-awon, mauni ang the first step nga ang tao nakasala diha sa pagkaon. Wa sa yawa, tintala ang tao ni adtong gikatugot sa Dios pagkaon, kundili diha sa wa itugot. Nakasa si Adan ug si Eva kay ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaonon. Tandaan ninyo na. Karon kung si Adan ug si Eva nakasa sila kay ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaonon, sa karong panahona kun ang tao mukaon sa wa itugot sa Dios nga kaonon, di ay kasala. Unfair kayo. Ang Ginoo ana. Unfair kayo para kang Adan ug Eva nga ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaonon, nakasa sila unya ang tao sa pagkakaroon mukaon sa wa itugot sa Dios nga kaonon, nya di kasa. Di ba? Karon naghisgot man lagi gyud og baboy. Unsay hinungdan o rason nga ang kadaghanan halos tanan sa mga Seventh-day Adventist dili mukaon anang baboy tungod kay wa itugot na sa Dios nga kaonon. Sa atong gibasa sa balaod sa mga mananap, may ipakaon o dili ipakaon, mahugaw o mahinlo. Karon, gikaon maguning baboy sa kadaghanan, nabilong ba ang baboy sa pagkaon o gikatugot sa Dios nga kaonon? O kung ato kunong basahon, sumala sa gisgutan din sa maong din sa Biblia, sumala sa Deuteronomio 14, kung ang baboy nabilong ba sa gikatugot sa Dios nga kaonon, kay ang Dios naghimo magbalaod sa ipakaon og dili ipakaon. So kay naa may iyang ipakaon ay mahugaw na mahinlo na ipakaon og dili ipakaon. So kining baboy kay mo maginigipangutan na nabilong ba ni sa ipakaon sa Dios? Pamatiin ninyo ni ang gihisgutan, no? Akong basahon na ang Deuteronomio 14:2 ug 3. Balikon ko, Deuteronomio 14:2 ug 3. Akong basahon.
Kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios, og si Jehova nagpili kanimo aron mahimong usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon sa ibabaw sa tanan nga katawhan nga naa sa ibabaw sa naong sa yuta. Timan igyod nga sa tanang mga katawhan nga niya sa ibabaw sa naong sa yuta, dunay mga tawo nga gipili ang Dios. Ha? Dunay gipili. Nan karon kining mga taong gipili o pinili sa Dios. Unsa may iyang gisulti? 3 atong basahon. Dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulomtanan. So na ay dili ipakaon. Sama sa atong gibasa, mahugaw mahilo ang ipakaon o dili ipakaon. Karon pa na ang baboy na bilong ba nga ipakaon sa Dios sa tao? Wa, niyang ingon siya dinhi. Ikaw maong usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios ug siya nagpili kanimo. Ug ang gipili sa Dios nga mga katawhan giingnan niya dili ka magakaon sa bisan unsang butang nga dulomtanan. So naagyoy mga butang nga gidili sa Dios nga kaunon sa tao. Ha, maningo dili ka magakaon sa bisan unsang butang dulomtanan, naagyoy butang nga dili ipakaon. Karon bali sindrom gyud baboy ipakaon ba na? Atong basahon sa 8. Matod pa dinhi. Og ang baboy kay pikas ang kuko apan wala magausap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod nila niini dili kamo magakaon, dili usab kamo manghikap sa ilang mga lawas nga patay. So ang pangutanas taga Kalubian Leyte, makaon ba sa Seventh-day Adventist ang baboy? Makaon. Kung gusto niyang kaunon, pero wa lang na ang baboy itugot sa Dios nga kaunon, o kay wa itugot sa Dios nga kaunon, munang kadaghanan o halos tanan sa mga Seventh-day Adventist, dili gyud mo kaon og baboy, kay lagi wa itugot sa Dios nga kaunon sa tao ang baboy. Kay sa balaod sa Dios, may mahugaw og dunay mahinlo, may ipakaon og dili ipakaon, og ang baboy na bilong sa dili ipakaon maunay hinungdan nga ang mga Seventh-day Adventist dili mokaon og baboy kadalasan gyud. Karamihan gyud. Karon niya ang punto dinhi. Kay dili man na ipakaon sa Dios ang baboy. Kinsa mang doktrina nga mukaon ang tao sa wa itugot sa Dios nga kaunon? Dili ba iya siyawa? Munang karong panahon na nabahin ang tao sa duha. Nagsunod sa doktrina o pagtulunan o balaod sa yawa o nagsunod sa doktrina o pagtulunan o balaod sa Dios. Mamili lang ang tao, mamili ka kung asa ka musunod sa doktrina o balaod sa Dios o sa doktrina o balaod sa yawa. Mamalandong kaniya na. Wa ginaitugot sa Dios nga kaunon sa tao ang baboy. Ang baboy lang, ang tao lang mo'y nagbuot-buot nga mukaon sa baboy, bisan wa na itugot sa Dios nga kaunon. Klaro kayong ang Dios naghimo sa kalainan, sa mahugaw ug sa mainlo, sa balaan ug dili ibalaan. Muna ato nang gibasa na. Karon kung atong tan-awon dinhi, naa may mahugaw ug naay mahinlo. Kung atong sundan pagyud lagi, kay duhar man gyud ni ang gihisgutan sa Biblia, karniro o kanding, but pasabot matarong og dautan. O niya, nagtuman o nagsupak. Maura gyud na. Karon niya, ingon nga ang Dios naghimog balaod, taliwala sa mahugog sa mahinlo, sa ipakaon o dili ipakaon. Ang pangutana ini mao, diha sa mga butang mahinlo, unsa may itudlo niini diha sa mga katawhan sa Dios. Kung atong basaho dinhi sumala sa Ezekiel kapitulo 24, Ezekiel 44 versikulo 23. Again, Ezekiel 44 versikulo 23 nagingon, og tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan og sa nahugawan og ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw og sa mahinlo. Tapos sa balaod sa Dios nga gihatag sa tao sa ipakaw dili pakaw mahugaw mahinlo, ang gisulti dis ang gibasa, tudloan nila ang akong mga katawhan. So ang mga katawhan sa Dios nagtudlo o gitudloan sa ipakaon og dili ipakaon og sa mahugaw og sa mahinlo. Nganuman aron maedukar ang tao mo ng tudloan. Sumala sa Levitico 10:10 gingon nga
Matud pa og aron mailan ninyo ang kalainan sa mahugaw ug sa mahinlo. So tudloan kay aron maila ang kalainan sa mahugaw ug sa mahinlo. Busa kun imong nuntan ang mga prinsipyo nga gitudlo dinis Biblia, mang baboy dili gyud ipakaon. Unya kung imong basahon pagani sa kananaang Deuteronomio 14 kananaang kuan 14 sa Deuteronomio 14:10 nag-ingon og ang bisan unsa nga walay kapay ug walay himbis dili kamo magakaon ni mahugaw kini alang kaninyo. Nagi puno na sa Ginoo nga dili niya ipakaon, but specifically according to this question nga ang Seventh-day Adventist mo kaon ba og baboy, dili kay wa na itugot sa Dios nga kaonon sa tao. Kung doon na may mga tao nga nagkaon sa baboy, nagpaila og nagpasabot na nga siya masinupakon sa kasuguan sa Dios. Og tungod ni ana, ni ay mga pagpasabot dinhi sa Biblia. Ha? Kung Isaias kapitulo 30 versikulo 9 ingon niini ang gisulti. Kay kini may usa ka masinupakon nga katawhan, bakakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Tanawa ha? Masinupakon nga mga katawhan nga dili mamati sa kasuguan Jehova. Mo ni ang nahitabo ron nga kanang mga tao nga nangaon og baboy, mga katawhan kanang masinupakon og gisgutan dili nga dili mamati sa kasuguan Jehova. Mga tao na ang nagmasinupakon sa sugo sa Ginoo, kanang mga tawhana. Unya ang nakalisod para bagyod ani nila kay ang uban anis ila mga close-minded. Kung ikaw mutugan, musulti sa tinuod, musulti sa kamaturan, bakak og sayop ka para nila, kay ang ilang hunahuna sila mo'y husto o mo'y insakto. Pero mga kaigsunan, mamalandong ka og maghuna-huna ka. Enough na ang mga panahon nga imong gilapas ang Dios og karon higayon na, nga imong nadungog og nabati ang pulong sa Dios, nahibalo ka nga dili gyud na ipakaon. Tanawa ra. Ha? Dunay mga tao nga nanginabuhi niya na negosyo diha lang sa inasal. Makita nimo kada ra Domingo naa sa iskinita nagkuag inasal na nagnegosyo na maligya. Kining tanan mga kaigsunan, mga butanga nagpaila og nagpasabot lang yun. Labi na karon adlawng Domingo, halos kada kanto na ay namaligya og lechon baboy. Kana mga pag-akit man na sa tao nga bisan ang tao gwa maghuna-huna mamalandong mukaon og baboy, pero the moment nga iyang makita ng dapita malabay siya maagi, makahuna-huna siya pagpalit og baboy. Unsay naa siyang huna-huna? Lami. O tinuod na. Munang gisgutan sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 6, og sa nakita sa babae nga ang bunga sa kahoy maayo nga kanon, but pasabot lami ang kaunon. Dili ta supak anak kay ako nakakaon masag ko anak sa makadagang higayon kaniadto so wa pa ko makasabot sa pulong sa Ginoo, wa pa ko mga lagad sa Ginoo. Ako pug gyud na nga paborito og kasagaran sa mga gidili sa Ginoo mo'y nahimo gyud nga paborito sa akong ginhawa. Pero salamat lang sa Ginoo nga gipaabot niya sa ako ang iyang mga pulong ug salamat nga iya kong giagak gitabangan sa pagsabot sa iyang mga pulong, nahimo kong ingon niini karon nga nagsunod sa Ginoo nga wa na mukaon sa gidili sa Ginoo. Tandaan nato na, kay nga naman ang katawhan sa Dios dunay mga dili ipakaon, kay duna may balaod sa ipakaon ug dili ipakaon tali sa mahugaw ug sa mahinlo, og timan-ing nga sa adlaw unya sa katapusan ang tao maghatag raghusay sa iyang mga binuhatan. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw o pagpasabot ni ining mga bayina, pero sulay usag li diha ang ato ang kuan Brother Libby, ato ang monitor kon atong mahibaluan kinsa ning atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, ato ning dalikyatan pag mga higala, ato ning pangbasahon ang mga nahidugang mensahe nga gipadangat din sa ato nga tulumanon. Okay, maayong buntag po di ay ni Dong John. Kani kang Dong Bob Ritoya. May buntag diha dong, always man gyud, always gid nga maayo atong buntag kay mo na gipangayo na to sa Ginoo kay
kalisod gyud dong nga igmata na to igabuntag na natay gibatyag lawas di naman ta kahimos tong buluhaton. Unya amo na usahay mo ni technique siyawa dong usahay nga maghatag og balatian kay dili magod ang balatian ra gikan sa atong mga kapakyasan kundi hadlang pud siyawa. Unya naa magoy mga ingon ano abot sa ato pahinumdum sa Ginoo pero ang yawa mohatag sad og kanana ang mga ingon ani ba. Unya di naman ta kahimos atong buluhaton kung naatay gipamatyag sa lawas. Una nga ang yawa mangitag paagi aron ta mabalda alang sa kahimayaan sa Ginoo. Pero salamat sa Ginoong hangtod kini nga programa bisan pas mga kakulian nagasulti paghihapon sa kamaturan. May buntag diha dong Bob uban sa imong pamilya. God bless you. Okay, ni asad si Silver. Maayong buntag ni mo, Silver. Dili makaon ang baboy. Thank you sa imong Ay ihang contribution. participation niya. Niya po si Brother Ronilo Itang, niya po siya mensahe. Maayong buntag kaninyo, Brother John o Kuya Libby. May buntag Brother Ronilo. Og maayo usab sa mga kaigsunan, makanunayong naminaw og sa mga nag-view karon ni ini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless. So maayong buntag nimo Brother Ronilo. God bless also. Yan niya po si Silver naa sa kasuguan sa Ginoo. Tinawad na. Sugo na sa Ginoo kanang may tungod sa dietary law, no? Okay niya po si Brother Moses Alex Liaban. So mani ato manakita din sa screen. Kanya ato ning dalikyatan pag li mga higala ang mga nahidugang nag-send og heart og nag-like sa ato nga program. Ato ning tagdon sila ni si Jolina Rizal Aquino. So good morning nimo Sister Jolina Rizal. Anya ato pa ning tanaw ning uban niya si Esperanza Casiano Anivan. Okay. Niya po si ato ning tanaw ning uban niya si Eme Espinosa. Arita sa Pikas Mahigala. Diri sa mga nag-like ni sa mga nahinugang nag-uban kanato karong buntaga. Good morning ni Brother Aniceto Priscilias. Niya po si Teode Kaubat Dukalang. Okay, mo ni ato mga nakita mga higala nahinugang nagtanaw sa ato nga programa. Okay, adto na ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutanang gipadangat dinhi kanato ni ay nanukad gikan sa Kalubian Leyte, no? Sa may buntag sa tanang taga Kalubian Leyte gikan kang James Regan Epleo. Ang iyang pangutana, makaon ba ang baboy sa Seventh-day Adventist? Ang baboy makaon sa bisan kinsang tao nga mukaon. Pero ang problema lang kay dili ipakaon sa Dios. Ngadto sa mga tao. Babuto na hinungdan gidili. Kay makaon man na. Maninong gidili kay di pa na makaon. Wala idili. Sumakaon na sa tao nga gustong mukaon pero gidili na sa Ginoo mahigala. So dili ta paingon sa Bible tungod kay based on the Bible magudta nagtuo magudta nga ang Biblia mao kini ang pulong si Ginoo. So alam mo kalain diha mga nagkaon og baboy. Ato laning tan-awon ang Bible kung unsay pagpasabot niini may tungod sa baboy. Dili lang ang baboy mo gidili sa Ginoo. Usa lang na siya. Kay sa Levitico Kapitulo 11, 46 o 47,
nagsulti ang Dios kini maong balaod sa makaon og dili makaon. Sa mga limpyo nga mananap og sa mga mahugaw. So naghatag ang Dios og balaod mga higala. O balaod gani, yatag siyempre tumano nato na. Balaod ba na sa Ginoo? So dili na kay balaod sa Seventh-day Adventist, kundi balaod na sa Dios para sa mga tao, sugo na sa Ginoo. O gibuhat niya na kanang mga butanga sama sa baboy. Kaya po sa mga siyang pangutanan ni. Gibuhat na sa Ginoo para mailhan po itong mga tao nga musunod sa Ginoo sa dili. Gibutangan niya balaod, unsa to'y makaon, og unsa to'y dili pwedeng kaonon, no? O balaod na sa Ginoo. Ya, kining mga balaora mga higala, may tungod sa pagkaon, mga daytaw-daytarelo, nasa mga side effect ni ini sa ato nga lawas. Kung kaonon tani, dili ba makahatag o kaayuhan sa atong panglawas? Kaya ang tao bitaw nga masakiton mo adtos doktor, numero 1 man ang karneha nga ibawal. Nga naman kay matiwas ang taong masakiton. Matang matawag siya maniniwas nga karne. So, ang balaod sa Diyos naghatag og balaod. Og kining balaoran gihatag sa Ginoo, iyang mga sugo, para yun ni sa tibok kalibutan, dili kay ang SDE ray gidid-an ani. Ma-SDE man ka o dili, apil basta tao ta. Kay kining balaora para ni sa tanan nga mga tao. Ma-SDE man o dili SDE. Tanawon ko na to ang coverage sa sugos Ginoo, ang jurisdiction ba? Asa kutob Israel na ba ni or tibok kalibutan ba? Sa Salmo 105 versikulo 7. Siya nga atong Ginoo, mao ang atong Dios, ang iyang mga sugo alang sa tibuok kalibutan. Tinaw mo na, klaro kayo? Siya nga atong Dios, siya nga atong Ginoo, mao ang atong Dios. Muna ingon ni Haring David or Salmista David, ang Ginoo daw mao ang atong Dios. Word atong Dios, dili ka iyarang Dios ni David. Ingon siya atong Dios. O niya ingon siya sunahan din ang iyang mga sugo alang sa tibuok kalibutan. Munay gisgutan sa Bidihagala, ang kaburid sa sugos Ginoo para na sa tibuok kalibutan. So, ni ataning plantaha sa earth, mga higala, bisan asa patang suuka, bisan asa patang nasura na himutang dinis kalibutan. Ang sugo sa Dios, matapos na nabasa, alang sa tibuok nga kalibutan. So, dili ta exempted. Apil ta mga higala, kitang mga Pilipino, ma-Adventista man ka o dili, apil tang tanan, wa mag-ingon nga, ang iyang mga sugo para lang sa mga SDA. Ang ato nabasa, alang sa tibok kalibutan. So, nagpasabot nga, para ginatong tanan, ato pagindugangan bi. Ecclesiastes 12, versikulo 13. Atong tanawon ang gisulti sa Biblia. Kay Bible base man ta. Ingon ito mabasa sa 13. Kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios, og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Tiyan mo na, klaro? Ang iyang mga sugo, kini mao'y tibuok katungdanan sa tao. Alang kang kinsa, alang sa tao, mga higala. Kung nag-ilata nga kita tao, ang sugo sa Dios alang sa mga tao. So, dili dito exempted. Dito exempted. Kay kung alang rin sa mga Hudiyo, ang iyang mga sugo
alang sa mga Hudiyo. Wala di na mo gibutang. Nga naman kay atong gibasa kaganiha sa Salmo nga ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. O nagisgot tibuok kalibutan. So di lang kay sa mga Hudiyo, di lang kay sa Israel. Nya ato pag gidugangan katungdanan sa tao ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. So naatay katungdanan maun sa may atong pundok, maun sa may atong relihiyon, naatay katungdanan manghigala ngadto sa Ginoo. Unsa may atong katungdanan ang pagtuman sa mga sugo sa Dios. Mo hinungdan nga gihatag niyang sugo para nga atong sundon manghigala. Para ang atong tumanon. Naatay gabay ba? Naatay atong subayon. Unya naghisgot pa gyud ang Roma City 12, ang sugo sa Dios balaan, matarong ug maayo. Balaan ang suguas Ginoo. Sa ato pa ug ato nang sundon ang iyang mga sugo, ang tao mahimong balaan. Unya ang sugo matarong man, ang tao mahimong tarong adto sa Ginoo kun mosunod. Unya sunod ang sugo sa Dios maayo. Kung ato ning sundon, mahimo kang maayo nga tao at tubangas Ginoo. Kaya ang sugo, balaan, matarong, og maayo. So, munang apil gid ta, no? Apil ta, pero padayag gyapon kagkaon na. Aw, kamulag ang Ginoo pagsabot ana. Sa ato mabasa sab sa nakasulat mahigala sa pinadayag 14:12, ang giilang katawhan sa Ginoo mutuman sa sugo oy. Kung basaw na pinadayag kapitulo 14 onya sa bersikulo 12. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Para sa katawhan sa Ginoo. So kung nag-ilata nga di ta katawhan sa yawa mahigala, ato ning paminahon kay para nis katawhan sa Ginoo. Wala bot katawhan sa yawa, pero sa katawhan sa Ginoo kung nailatan tao sa Ginoo, ato ning tanawon. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga nagtuman sa iyang mga sugo og nagtuo kang Hesus, kinahanglan magmainantuson kamo. Ang giila nga katawhan sa Dios suma sa ato nabasa nagatuman sa iyang mga sugo. Ang katawhan Dios Ginoo mutuman, dili kay magsigsupak-supak. Anya nag-ingon pa ni ang katawhan sa Dios nagtuo pagyud kang Ginoong Hesus. So nagtuo o di lang kay kutom sa nagtuo kundi nagtuman pagyud mga higala sa sugo. Ang pangutana karon buntaga, ang mahitungod sa baboy or mga gidilis Ginoo, sugo ba na sa Dios? Sugo. Kaya ato sang nabasa gani ang Levitico 11:16-17, kini mao ang balaod sa mga mananap anya sa tanan nga nagkamang nga buhi nga arang makaon og sa mananap nga buhi nga dili arang makaon. So ang kadtong dili makaon gitawag das Ginoo ninis Biblia og mahugaw og dulumtanan. Kanang dili makaon, kanang dili ipakaon si Ginoo, iyan ang gitawag og hugaw, dulumtanan. Nagpasabot na nga kung atong kauno na ang iyang gidili, nahugaw tas pananaw si Ginoo. Unya dulumtanan ta, ato ba nga siya sa gidumtan tas Ginoo. Kay nganong nagsitag ka o ni anang gidili si Ginoo. So aron di ta mahugaw sa pananaw si Ginoo, aron di ta mahimong dulumtanan tubangas Ginoo, atong sundon yang sugo. Kung unsay ipakaon mo ray atong kaunon. Tanaw na to ha, Levitico 11:3. Paminawi higala, unsaon nato pag-ila nga kanang klasihas mananap pwedeng kaunon. Niya ang ilhanan. Levitico 11:3. Ang gisulti dinhi sa tanan nga mananap,
sa kalibutan. Ang pwede rin yung kaunon, matapas Ginoo, ang kadtong mananap nga pikas ang ilang kuko o nagapangusap sa ilang kinaon. Nag-ingon ang Dios, mao kini mahimong kanon ninyo. Kisa giinan, ang katawhan sa tibok kalibutan, kaya mga sugo alang sa tibok kalibutan, ang gitugot niya nga pwede rang kaunon kanang mga limpyong mananap unsaon pag-ila sa limpyong mananap, ang mananap higala nga pikas ang ilang kuko og nagapangusap sa ilang kinaon. Kanang word kinaon, nakaon na, pero magsinag pangisap sila labi nag makapahulay sama ng karabaw, ihigot ng mas lubi, maghigda na siya, matulog na siya, pero magsigkisap. Kapasar ng karabaw, baka, kanding, karniro, kanang usa, nandir ba? Mauna sila magkinaiha, pikas ang ilang kuko, o niya nagapangusap silang kinaon. Gayon ang Diyos, kini maoy mahimo nga kanon ninyo. So, pwede ng kaunon. O niya, kanang mga mananapa, nga gitugot sa Ginoo nga pwede itong kaunon. Sa mga eksperto ilang gitunan, o sige pagigkahi, dugang kalainan, ilang gisulian pagsusi ang ginuhaan sa maong mananap. Ilang nakita higala nga ang mananap nga limpyo nga gisulti sa Biblia nga makaon katong pikas o nagapangusap sa kinaon, na diskubre nila nga adunay mga libro kanang mga mananapa. Na libro na kalainan. So, sigawan ka ng libro, higala mo na kalaban isagol sa paklay ka na bang murag tawil ba nga nagputos sa kinaon. O kanang manapa sa maskarabaw, baka, kanding, kaniro, usa, naana sila mga libro. Pero kanang gibawal sa Ginoo, wala mga libro. O sa maning mananapa, ang gidilis Ginoo, pananglitan di ay, ug usa lang kailahanan ang makita anang mananapa. Kaya duha mo to kailahanan, pikas ang kuko o nangusap sa kinaon. Pananglitag usara, sama anang mananap nga dinis ato kumon kanang kabayo. Nagisulti sa Biblia, Camillo, libre ana, kanang manapa daw, matupas Biblia, nga nagapangusap sa ilang kinaon. Kapasarhan ng usap. Pero ang ilang kuko tibuok. Ingon ang Dios, hugaw, dulumtanan ni para ninyo. Ayaw mo kaon ani. So, dili pwede, ang kumon nato makita nisto ang palibot, kanang kabayo. Dili na siya pwedeng kaunon. Kay consider na atubangan sa Ginoo nga hugaw mga kahigalaan. Ato na siyang balihon, pananglitan ka ng mananapa, ang iyang kukupikas, apan ang problema lang kay di muusap siyang kinaon. Unsa man ang mananapa? Paminawi ako basahon ang Biblia ha? Unsay gisultis Ginoo? Kay ang Biblia pulong man niya. 7 ug 8 sa Levitico kapitulo 11. Ato mabasa mao ni, ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak, apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini, dili kamo magkaon og dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini, mahugaw kini alang kaninyo. So munay rason si Ginoo ngano nga gibawal na niya ngan hinato ang pagkaon og baboy, kay nag-ingon ang Ginoo, hugaw ni para ninyo. Tinuod ang iyang kukupikas, pwede mangusap sa kinaon. Ingon ang Dios, ayaw mo kaon sa unod di ining mananapa. Ang apel ng sabaw, di pwede kaonon. Gi-consider na, balikon ako, Diyos Biblia, nga mga mahugaw o dulumtanan. Ang Diyos manggoy magbuot, ang kanindot lang sa nato mahigala, kay gitaghimuan tas ginog balaod, guide ba? Siya manggoy nagbuhat nato. Siya may nahibaw sa atong lawas. Siya po nahibaw og unsay angay isod sa atong lawas, mahigala.
Kanang gibawal niya, makadaot yun na sa atong kaugalingon. So, makatulunganon siyang mahimo og balaod para nato, tungod kay siya mo'y magbubuhat sa tao mga higala. Sa mabapananglitan, og magpalit kag mga appliances, o sa padiyang klasihas appliances, na ginay manual nga iyong makita, unsaon pag-operate. Pasagad lang gani ka, madaot ka ng imong appliance. Madaot na. Ang imong motor, ang gibutang para gasolina rin na. Pero ngayon nang tubilag krudo, higala, tubilag ng tubig. Awagin na ayo, patay ka ng motor. So kinahanglan mo subay yung ka sa manual. Ang Ginoo na gihatag nato nga manual nga maong Biblia. Nga gitawag na God's Wall. Iyan na ng pamaagi higala. Nga may tungod sa pagkaon, yung siya mo na ikaunon niya, o niya kining manapay sinyong kauna. Kay hugaw ni. So na ikalainan ang giingos Ginoo sa Biblia. O niya basaw ni mo ang versikulo 47 sa Genesis, sa Levitico Kapitulo 11. Ang gisultis Ginoo, pagbuhat kamo og kalainan, taliwala sa mga mananap nga pwedeng kaunon og sa mananap nga dili pwedeng kaunon. Muna isa sa Ginoo, pagbuhat kamo og kalainan. Kalainan gani nagpasabot nga ang makaon mo rin kaunon. Ang dili ipakaon di kaunon. Kay kung gaglaso nimo na kaunon nimong hastan dili ipakaon, nagsupak ka na sugos Ginoo. Nga matapos Ginoo, pagbutang kamog kalainan, taliwala sa makaon o dili ipakaon mga higala. Napagi dugang instructions Ginoo sa mga mananap, nga imong mabasa sa nakasulat sa versikulo 29, naghiskot din higala nga matod pa din sa atong mabasa nga kadtong mananap di ay nga naglakaw sa mga lapalapa silang matiil sama sa Milo o sa Sgitan dinhi. Apil na ka ng iring, di na pwedeng kaunon, onggoy, haw, kanang buaya, ilaga, tabili, tuko, o kanang klasihas mga manap, dili gina pwedeng kaunon, kanang baki, nabi ka mga og baki, kanang mga frog, lapalapas tiil na ilang gilakaw, hindi ba hugaw, mahugaw, kinialang kanyo, ay magkaon ani. So muna, kanino tigala, magbasa lang kag Biblia, na ang kumpletong instruction, sige na pagwa kay basa-basa, ang di ni mo kaunon, katurang makahilo. Pero nagbasa ka sa Biblia, nagtuo ka nga ang Biblia pulong sa Ginoo, ang atong buhaton mga higala, atong yung sundon o konsay nakasulat diha. Kay para na sa ato nga kaayuhan. Gawas pa niya na, kay gingon ako di lang kay ang baboy gidili sa Ginoo, napagigidili niya. O sa may gidili pag niya. Bisan sa mga isda, naghatag siya balaod. Ang balaod sa Ginoo mahitungod sa mga isda. Gitagaan ta niya ilhanan sa ang pag-ila. Ang pwedeng kaunon, matod pa sa Levitico 11, 9, ngatos 12. Sa mga nagpuyo, diyas katubigan, mga isda, no? Diyas kadagatan o mga kasubaan, sapa. Ang pwedeng kaunon, may kapay o naay mga hingbes. Ang walay mga hingbes, gitawag yung buskinog, hugaw o durumtanan. Sabi ng nukos, o gita, kanang ito, o niya, kanang, usap pa ng mga isda, ng mga walay hingbes. Apil na ka ng mga crabs, o niya, apil na ka ng mga lobsters, o niya, apil na ka ng mga jellyfish, mga shells, mahila, kinason, o guban pa, tanan, nga walay hingbis, diyas dagat sa sapa, dili na pwedeng kaunon kay hugaw na. Munang ang katayhan sa Ginoo, pinili ang iyang pagkaon, ug ang Dios may nagpili para gyud nato. Siya man gyud magbuot. Kusog man ta ganing maingon nga
sa atong pagampo, matuman ang imong pagbuot diri syuta, maingon sa langit, siya'y nagbuot nato. Nya kita ang atong buhaton, magtuman ta sa kabubuton sa Ginoo, mga higala. Na ay mga tao nga kusog mo kay mo ampo, nga matuman ang imong pagbuot diri syuta o sa langit. Pero nasigkaon, yan ang baboy, uban pang gidili. Sa ato pa, naras yan tumusdila, nga ang pagbuot sa Dios may tumanon, pero ang tinuod nagsupak di ay. So sa matag ampo, imbis maibanan ang sala, naghidugang noon nga naman kanakasaman sa pagpamakak ang iyang gibakakan dili tao, ang Dios pagyud matuman ang imong pagbuot diri syuta, pero ang tinuod ang pagbuot sa tao gituman kay ang pagbuot sa Ginoo ikaw baboy. Ani ang pagbuot sa usa ka tawo ning kaon iya ra ng pagbuot dili as Ginoo. Muni atong pamalandungon mahigala. O niya sa mga langgam sa naasay gibutang sa Ginoo mga ilhanan. Tanang mga langgam nga mananagit sama sa uwak, sama sa banog, agila, ismerihon, mga aul, mga higala, mga langgam diya sa dagat nga managit og isda, gidili nas Ginoo gitawag ya po nag mahugaw og dulumtanan. Ang pwedeng kaunon kadtong mga langgam nga dili mananagit sa mas manok, pabo, tukmo, punay, buntog ug uban pa. Mga langgam nga dili mananagit. O niya sa mga eksperto sa gitun-an nila ni ngita pag sila dugang ebidensya. Basig na pa kunoy kalainan nga makita. Nakaplagan higala sa mga maduki-dukion nga ang mga langgam nga gitugot sa ino kanang mga dili mananagit nga langgam ilang na diskubrihan nga naa sila'y batikon. Ang dibili sa ginaway batikon pagdakop mo ng langgam mananagit ihawa wanay batikon, pero kanang mga di mananagit kanang gitugot sa Ginoo ihawa na tanawa na ay batikon mga higala. Muna diskubre sa mga maduki-dukion, gisulon pag diskubre sa mga tao kay gusto mga tao ma-discover pa yung usay yung kahigalainan. Munang aripukas mananap, akong gisulti ka ganiha nga ang pwedeng kaunon nga mananap na ay libro, pero kanang way libro mga mananap higala di na pwedeng kaunon. Sama siro na ba na libro? Wala. Kanang ubang mananap nga dili pwedeng kaunon na mahugaw, wa na sila'y mga libro. Ang baboy na libro, walay libro mahigala. Mauna nga dunay mga discovery nga nakitaan mga kahigalaan. So, mauni atong nabasa sa Biblia kay Bible based man ta. Di lang kay ang baboy maoy dili pwedeng kaunon sa katawhan si Ginoo. Kung dili napay mga mahitungod sa balaod sa mga langgam o sa mga isda, may kumpleto ang balaod si Ginoo nga atong sundon. Mana nga, ang atong kaunon kung mag-angkot na tayo sa Ginoo, ayaw na itong kaon atong gidili. Kay masuko ang Ginoo ana. Masamay saad sa Ginoo mukaon ta. Niyan ang baboy o gidili. Tanawan yung Isaiah 66. 16 o 17, 16 ang sulting Ginoo nga pinaagis kalayo iyang ipahamtang ang iyang silot, ang hukom alang sa mga taong masinupakon niya. Uno sa dang ipahamtang sa ingon ang 16, daghan unya ang iyang mapatay. Kinsa maning mga tawhanang silutanan sa Ginoo, i-continue niyo magbasa sa versikulo 7. Ang kadtong nagkaon sa baboy dulumtanan, pagalaglagon sa adlaw sa katapusan. Kaya mo na klaro na pagkasulti sa Biblia. Sunugon sa kalaw sa katapusan, impierno. Kisa nagsulti na, ang Diyos mahigala, tanawa ng Biblia, Isaiah 66, 16 o 17. Mabitay hinungdan nga, ning biya migkaon anak, dibili,
kay nahadlok ni sultis Ginoo. Tungod kay ang Dios di mamakak unsay ipamulong niya, iya ginantumanon. Gipamulong man na niya, iya ginantumanon higala. Ug di ta mo tuo, maabot ang panahon. Magbasol niya ta kay Mateo 24:51, sa dihang ipahamtang nas Ginoo ang silot, ang mga tao, daghang mga tao nga mohilak ug mokagot ang ilang mga ipon. Magbasol na. Ang ilang basulon, ang ilang baba. Anong kaulit yung babas tang di pwedeng kaunon, gikaon man ako na impurno noon ko. Ang ba musigbasol sa baboy, musigbasol anang umpan pa diha mga gidilis kino kay gikaon. Apanawahin na ang tanan. Mo na pahinumdum nato karong buntaga sa Filipos 3:19. Ayon ang Biblia, ang ilang dangatan ang pagkalaglag, kay ang ilang gipakadios ang ilang tiyan. Munang kining atong tiyan higalag himuon taning Dios. Ang Dios nagsulti og kaon anang baboy ug ubang pangdili. Ang imong tiyan mingon kaon. Unya ang gipaminaw nimo, ang gisud, ang gituman nimo ang imong tiyan na imong gipakadios ang imong tiyan. Kung imong ipakadios ang imong tiyan, iyon Biblia, ang ilang dadangatan mao ang pagkalaglag, kay ang ilang gipakadios ang ilang tiyan. Mao nang di nato ni himuong Dios nga atong tiyan. Ang atong Dios nga sa langit, may atong himuon nga Dios. Sundo nato ang iyang kaubuton, kay sa Mateo 7:21, nag-ingon si Ginosos, dili ang tanan magtawag nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginarayan sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga nasa langit. Amo na, gitin-aw Ginosos, ang pasudlon sa langit, ang tanan nga nagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang kabubuton sa Dios, di ta pakauno ni anang mga gibawal, mga gidili, kanang mga mahugaw. Unyan, ingon si Ginosos, ang pasudlon sa langit, ang matinumanon, dili ang masinapakon. Higala, kung naghandom tagkaluwasan, tuotas Ginoo siyang sulti. Sundo na to. Unya, magmatinumanon ta. Hangtod sa los katapusan. Aron nga sa panahon nga mabalik ang Ginoo, usa kitas makatawhan nga makauban kaniya, unya makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Okay, ato nakita din si Brother Mrs. Alex Liaban, ni Apod si Giovanni Inganyo Bayo, maayong buntag. So, wa naman tayo mga higala, sa dili pahingpit, tapuson ang ato nga tulumanon, niya ang atong timson. Kami atong ngayon si Brother John, alang sa closing prayer. Mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan sa mausapan inibutaga na pabati na usab sa mga tao ang imong pulong. Tunguting ang mga nagapaminaw imong palig-unod upad sigon ang ilang pagtuo sa mga magtotoo. Ang mga nagapangita pa sa kahayag sa kamatuoran, sila Ginoo hayagi sa labutan, mangpan imong pulong, tawagang ka makaduol sa pagpangalaga diha kanimo. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga matod na Dios manuluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon, sa kini ang maayong balita o kanang tanan ang masukid pinalanggan tigpaminaw. Kini ang inyong mahigala, Brother John Rito, kanusab sa Brother Libby Clavis Rayon. Daghang salamat o maayong Domingo sa buntag kanatong tanan. Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahit Langit kakihandang ko na dito ako makita si Kristo. Nangandoy ko sa bahandi, natua sa layong lapi, una dito sa kaugmao.
sa kaugmaon. Ang langit mahayag, ang mga damo kumatuman may magulanan sa kaugmaon. Kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Ang kinabuhi ng agaw sa mga suliran dunay paglaom sa kaugmaon, sa kaugmaon. Ang langit mahayag, ang mga damo kumatuman may kagulanan sa kaugmaon. Kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan.